Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Nisulti na sa si Ashing anak, Miss Grisha? O, Brenna. Mao nga naka-decide na ko. Dilita mo hinayin sa paglarga pa ingon sa Latera. Pasaylo ako, Miss Grisha. Kung dili ka, muhinayon gid ko. Mularga gid ko. Brenna? Tanang kalamidad. Tanang trahedya. Ako na nang naagian samtang nagdako ko sa karaambay dito sa mga Pinaverdes. Maungan ako'y angay pangakadlukan. Brenna? Magpahibaw lang ko ni mong daan nga mo padayon gid ko, Miss Grisha. Salamat si mong makadasig kayo nga kaisog. Okay, fine. Sige. Mupadayon ta. Tinuod ka, Miss Grisha? Tinuod bitaw ka? Yes. Usap ko'y angayang kadlukan no kay naaman ka. Ug naasab dito si Jo Marie. Pinangkakidi kayo niyang iyang iyaan na si tiya niya Tarsila. Buutan ka, Kid Brenna. Buutan kayo ka. Nisulti na sa si Ashing anak, Miss Grisha? Oh, Brenna. Mo nga naka-decide na ko. Dili ta mo hinayon sa paglarga paingon sa Latviara. Pasaylo ako, Miss Grisha. Kung dili ka, muhinayon gid ko. Mularga gid ko. Bugat gid kaayo para niyang kung mga tunin ng Tarsila. Nga mo inamatan niya o kayak. Supremo Binan, si Pitche, ako ulit ko ihong. Sa karot na bising na. Unsa? Supremo, si yung Binan, pinabinis. Nakita na lang iya autong i-abandon na sa bigaw kayong tapit. Nagkakahuyan tapit ba? Oo. Professor Swami. Kininanap natin sa kapulisan. Pero ako sobrang nakabalaga ba? Kinsa man ka ang naghimo ni Professor? Ako lagot na. O ba sa ito rin lulay na kidnap? Pero ako anak, ibigyan di pa. Dili ta kini palabyon. Paliho ko na yun nato ning higayuna ang atong espiritu alarme. Kinsa ka kini grupo sa mga kidnapil. Nagduda ko. Ya susama kini sa nitabo sa bugada. Kang Rolaida. Paubasok mo. Importanteng personalidad si Veggie Sandivar. Kay imo siyang anak, Professor Swami Sandivar. Ako sukod na. Ako lagot na. Kaya tingay buhat na sa kini sa pikas pondok mga elitista. Kaya mga antagonista ba? Kinahanglan atong mailahan kung si kinsagyod ang Supremo. Yan ang pikas pundok. Ha! Angay unta sila. Nabakig-abin ka na to kay parihas sa kita. Parihas kita nilang nagsimba sa Diyos na sungayan. Simbirgwensa! Paminag, nakaila ko sa mga tao. Schoolmate siya ni Brenna sa universidad nga gitunghaan ini. Anak siya sa suod ko kayong higala nga Filipino-Chinese. Si Professor Swami. Unsam ka kining kasuha pa? Kidnap for ransom? Ay, ambot lang ka. Basig maura kining grupuhang midagit ni Tita Rolaida. Ambot lang ka. Ang nakaayo lang sa kaso ni Tita Rolaida, kay gibuhian na siya si Mana Kapin, gikan sa pag-abdak niya. O nakapauli rin siya sa ila nga dakong buhi, guway tatsa. Dili mahimong dunay mahitabong dautan sa anak sa professor. Dili yun mahimo. Dili ka ba nga tingalig, nagkaunay na kamong pulos mga kulto sa pikas o pikas? Ayaw lagi patagag ukab niya ng baba mo, Jo Marie Benavides. Simbirgwensa.
Pasaylo ako, paminart. Nakalit lang to og libkas akong dila. Pagmatngon gyud sa buhian ni mong mga pong, Jomare. Sambergwensa! Naluoy ko ni VJ Sandivar, Miss Krisha. Dili maayong dunay daw tang mahitabo niya sa mga kamot sa mga kidnappers. Kaya nga naman, Kay sakitan ko. tungod ba kay gigugmanan ni mo siya, Brenna? No. Dili ka na mao'y rason. Kung dili suod naming managhigala, Brenna, kinsa man ka ang nagdagit ni VJ Sandivar? Wasab ko makasabot sa akong gipati. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Dili ka nga gusto si Miss Krisha siyang giingon. Nga nahigugman ako ni VJ Sandivar. Mao ka. Tinuod ka. Diyos ko. Hayon magkaday karon siya dada sa mga kidnappers. Ayaw intahon itugod nga dunay may tabong dautan sa suna ko hikala. Tabangi og panalip di intahon siya. Diyos ko. Well, aalag na ako. Pagsuway kini sa kaligon ni Brenna. Mami Rolaida, Unya-unsa man, mo padayon gud siya sa pagbakasyon sa La Tierra? murag mo padayon man gid siya, mi. Iwa man siya mo ingon nga, dili na lang. Okay, sige. Daan akong mihatag sa akong pagtugot. Okay, mami. Arion ko na si Brenna. Sige, padayon lang iya, Krisha. Kung kipati karon ni Brenna ang sobrang kabalaka sa kidangatan ni atong VJ Santivar. Sa ato pa, dili layo ang posibilidad nga ma-develop ni nga to sa gugma. Brenna, gusto kong musabot nimo. Apan ang gikabalakan ko, mao ang umaabot. Rolaida. Andam na ang lawak nga puyan unya nila ni Brenna o Krisya. Dinihis sa karang bahay sa mga Buena Vidas. Maayo hinoon. Kay sa kabahin ni Brenna, digit tigali siya butipon sa pagpuyo sa Pinoy-anan ni Tarsila. Gusto ka? May punto ka sa... Pwera na lang unya kung ikatug-an ni Tarsila nga tukang Brenna ang tinaguan sa pagkatao ini. Depende pa unya gyapon ka na sa nakabot nga desisyon ni Brenna. Sa imong bahin, Menard, makadawat kahaon niya si Brenna ni Tarsila nga maud ay ang matuod niyang inahan. Kanusa makamabot si Miss Krisha din sa La Tierra, Sir Maynard. Ug manangadlaw atar sila. Mao ba di ay? Oh, ug dili kay si Iha Krisya lang ang moabot. Kung dili kauban sab niya, si Brenna. Ha? Si Brina? Buanhi sa de si Brina? Buanhi ang akong anak? Emosyonal si Brenna bahin sa naitabo ni Punyong. Nagiisip na niyang amahan. Mao ba? Higayon na unya kana nimo. Aron iyag-yag ang nagtagong kamatuoran. Sir Maynard. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!